Hello guys, nanapod ko imarites ninyo tuba or coconut wine. Ang purpose raman gid ani kay mamaligya ra jud ko tuba online. Pwede raman ta sa silingan kaapan lang kay katihon ra kay 10 pesos. Utangon ra dahing uban. Ini kahubog palimot-limot ra ba jud dayon. Gitilawan sa kumbana dayo. Gitamisan way kay ni kay mura magyurot. Ngingon po niya akong gangan guys nga ani day ko nung tuba, pwede day ko nung ipalina ko no pukot. So, dili na day pala hubog akong markitan. Ani? Abil ng tag-iyag panagatan, oy nga pukot gamit. Sus, mas maayo na yun ay ni magmaritis tag panalagsa kay dagan tag idea. Dali ra jud kay mahali ring tubaan eh. Ug gitilawan pud nako guys, oy kay mas maayo pud ning daghan kay tag istorya ni atong baligya. Sus, pertin tamis man dahil guys. Mura man jud Sprite. Di biyan charot-charot guys. Tamis jud kay guys. Kung akong giinan akong bana guys. Oy nga. Duman ko niya sa punan ako. Aron ako na po'y mananggot.